Hi, hello mga bay, kumusta mo tanan dira? Hinaot nga naaw kamo tanan sa maayong kahimtang karong mga orasa. So padulong ta karon sa ni defensive driving school. Kay mag practice na tag drive og kabaw. Di last month marag medyo nangandoy tagamay no kay wa man joy dautan mangandoy nga unta anak bang makakita tag kanang auto bitaw no niya makauna ta makayon lang tag puhon o di ba. So sa tanang nag-ingon nga puhon nara joy panahon nga matinuod jud ang mga puhon. So ito na yon, dream come true. Og wala na ko damha ang opportunity karong adlaw nga naay nitawag na ko gahapon. Actually atong isang adlaw pa siya no, sige contact na ko. Gusto ba daw ko makakaton og drive. Di ba murag sumpay atong kuan karon kaning sumpay ang ato ang handumanan sa usa ka awit no. Nagsugod sa usa ka nangandoy dayon. Gisumpayan karon gisumpay nga naadjay ni abot nga para sa atong pangandoy kay wa bitay ibayad kung mag-eskwela jud tag driving school. Mahal na kuya no. So diri nagdali man ko so kuyog na ko si kuya driver. Siya may magatod. Right sir. Gipili na ko nga magmotor lang mi kay kung magtaksi ko murag matraffic ta dugay ta kalusot. May maning motor jud kay makalusot-lusot ra gid ta no. So okay mga bay. So hala wala ko gibati cool ba? Wala lang jud ko kasabot sa kong gibati kung mao na bagid ni. Sige. Let's go mga bay atong tan-awon og atong saksihan ang akong first time in driving school. Kay bisan gani motor di ko kabaw mo drive man. At talatan ako nga kabawag drive kay tao raman char. Sige ba? Sa video na. So, hi, hello mga ma'am and sir. Nadito karon sa room 211 diri sa asa gani diri sir? Sa unsa nga plaza? Century Plaza. Sa Century Plaza di ay og mao ni ang room sa ato ang mga estudyante nga gusto mag-cut-on og drive. Og naday si sir unsa gay pangalan to sir? Eman. Si Sir Eman ang instructor nato no nga magtudlo og mga steppings about sa ato ang pagkat-on sa pagmaniho. So diara sila. Murag ubay-ubay jud taron no. So okay ra mo diha, si murag seryoso kay itong mga estudyante karon. Makita ang smile. Sige. Next reminder for tomorrow's schedule ba? Pare ka pulpul. Sa oras sa morning time sir. Buhay. Ay. Pero naka-mindset na ba yan after ng klase tomorrow, no? Na-advise na naman ay so 1 p.m. Pero Layo mo na master, hindi ko ka i-prove tayo sa city. Asan nyo?
probinsya na sa kapit na sa Talamban because so like Talamban. ikos na side of it. Oh my guys. Mag-football ta karon mga bayno kay ano ta study na Big kabalo ako okay ra ni siya sir. Okay rin na. Mao na ni niya. Okay. Start to drive. Okay, pwede na naman yung So, hello mga boy, finally nanadyo ko sa office sa Defensive Driving School Amping Kanunay. So naanata diri karon og natay mga pangutana sa usa sa mga staff diri sa Defensive Driving School og parehas nako nga wa pa jud nakatunan sa pag-drive bisag motor pero kabaw ko bike motor lang di ko kahibaw. So mangutana ta ni sir isa sa mga staff ang mutabang sa tuwa karon para maghatag og mga information para ninyong tanan pas hindi ganahan sa kong eskwela bahala wa sa bitay sakyanan basta makabalo lang ta mo drive para naatay mga lakaw-lakaw galore sa mga friendship and everything pwede ra ta makapuli og drive no. So sir, kumusta man atong kinabuhi sir? Bisaya lang taron ha. Ay, okay raman hinoon ang ato ang kinabuhi. Ang ato ang kuan lang karon, medyo sa panahon ng yun. Sa panahon tungod sa pandemic no. Yes. And naatay mga question diri sir kaning parehas nako no. Nya ang ato ang una question diri unsay mga requirements sir sa pagkuha sa atong student permit? Okay. Ang una na tong buhaton na sa magbuhat og student permit is mag-enroll ta for driving school. Ang ato ang unang i-enroll is theoretical driving course. Mauna siya ang usa sa requirements para sa pagkuha og SP. Then ang ato ang TDC ana is kuana siya. Ang oras na to ana kay 15 hours ang seminar. Then ang klase na to ana is 3 days na siya. Oh, so pila man atong bayran ana sir sa ato ang TDC? Ang ato ang TDC karon is 3,000 na siya, then free medical na siya. Ang available na to nga mga schedule is natay Monday, Tuesday, Wednesday, 1 p.m. to 6 p.m. Then Friday, Saturday, Sunday, 1 p.m. to 6 p.m. So package na siya sir for 1 week. Yes, for 3 days na siya ang for 3 3,000. days. Yes, Pero ma'am. depende Then, niya free sir medical. kung adlaw siya mo duty na ara tay mga schedule. Yes, ma'am. Kato siya mga schedule na to nga Monday, Tuesday, Wednesday, naa sa tay Friday, Saturday, Sunday. 1 p.m. to 6 p.m. So, okay kaayo sir. Panalitan sir, parehas na ko nga kaning dili pa dayon kabayad anang adlaw sa atong mga bayron nun na ng 3,000. Pwede ra ba ta mo partial ana sir? Yes, wala ra na problema. Pwede ra sad ka mo sulod sa klase nga 3 days at na ka mo bayad inigkuha na nimo sa certificate. Mo dawat ra ta ana. So, okay kaayo no? So, anak man jud na kung may eskwela kita na kitay pangandamon nga payment ana pero di man jud malikayan usahay nga naa kitay mga pagsulay pod. So, murag di sad ta maka-comply dayon atong Mao. bayron nun nga 3,000. So, pila ka adlaw sir ang seminars, pila ka oras, murag natubag na to ni mo. Yes, mao na to siya. Ang ato ang kuana na tulo ka adlaw ang seminar na to. 15 ka oras, tag 5 hours a day na siya. Okay. Unya, after nga makakuha na kag SP sir, pwede na ka maka-enroll ana sir. Yes, kung naana mo yung SP, pwede na mo magpa-enroll na pod for practical driving course na sad. Mauna sad na siya ang usa sa requirements para sa pagpanan pa-license. So, okay kayo no. So, nara sa tayo mga connection kung itan kuha na tag license, driver's license, nara tayo mga katabang ana sir. Nga, kay sa ako ang experience sa akong experience mong good nga magkuha og lisensya, dugay kaayo ang processing nara tayo. Kung regarding sa inana mo, sa inyong gipangitaan na is fixer na siya. Wala mi ma-cater o gana. Dapat jud step by step jud Yes, atong ma'am. sundon Step na by step lang kita para sa dinigabot nato sa dalan. Armado na ta sa mga kuan sa dalan. correct. Kanang di eskwelahan gid nato ba kanang ma-proud jud ta ba kay atong eskwelahan jud guys sa pagkaroon daghan jud kay mga fixers no. Yes, So, ma'am. And mausad na
sa inungdan nganong perting daghan nagdisgrasya. Kanang mga mag-fixer-fixer o kanang mga tao nga dili bitaw magkuan kanang sa dalan. Sa mga Wala balaod mas jud sa maayo jud dalanan, nga makibaw ka sa mga balaod sa dalan. Yes, may jud nga eskwelahan gid nimo Yes, aron ma'am. makaibaw jud ka. So, sir kanang unsa ma-avail nato na PDC? Unsa na sir kani? Ang sa PDC, kung magdepende na ang gusto ninyong i-avail. Kung gusto mo nga ang inyong license is for motor lang, mauna siya nga kung makuha nga code 1. Gitawag nga code 1 or code A. Kung gusto sa mo sasakyanan, light wheels vehicle na siya, mauna siya itong ginatawag na code 2 or code B. Okay, nagi mga code di ay na no. Yes, So, ma'am, naana wa siya sa tay mga license. idea pero ato man jud ang eskwelahan before kita makakuha og certificate yun nga professional driver na ta na. Yes, And pila man ang rate sir sa PDC? ang rate na to sa PDC kung kung code 1 ang imuhang kuhaon, ang ato ang kuhaan na is 3,000 ang rate na to then for code 2 is 5,000. Makakuha na ka automatic or manual. So total 8,000 siya sir. Yes, ma'am. Lahi pa tong Kung code 1 3,000. and 2 ang imuhang kuhaon is 7,500 na siya. Lahi 2 ang 3,000 nga sa theoretical. Lahi sa to ganihan Lahi sir. sa practical driving. Bali ang atong kuan karon, atong payment sa pagkakaroon 8 plus 4 na 8 natay plus 3,000 so mahog na siya o hug na tag 11,000 ano. Yes, ma'am. Pero kung code 1 and 2 ang imuhang kuhaon, makahatag ka ng 7,500. Then, mao na siya. Naaray Mahulog lang siya discount. og 10,500. Okay, final na to sir. Mo na to ang for murag discount nimo. So tanan na to nakakaton na ka ato tanan. Yes, ma'am. Okay. Pila ka oras sir ang atong driving ana sir para ay ta makakaton. Or Ang depende kuha ra na to, ma'am, is 8 hours gid na siya ang required sa LTO. 8 hours per restriction code na siya. 8 hours for code 1, 8 hours for code 2. So, bali, mahog na siya og 16 hours tanan. So pwede ra na siya kanang eskwelahan nimo sir kaning like for example 4 hours ra imo ang bakante rong adlaw. Yes, Okay ma'am. ra, na Mag-agad po mi sa inyo ang available nga schedule. Amo nang i-adjust. Kung unsa inyo ang available schedule, ang ato ang per session na is 2 hours agad. Pero kung naay vacant nga kuha na ng 4 hours, pwede ta makahatag Pwede ra na ng mo 4 hours diretso. a day. Yes, ma'am. Okay, depende sa bakante di ay no. Yes, magdepende sa inyo ang available po So, nga pero schedule. ang pinaka-maximum nga kuan 2 hours lagi sir. Yes, 2 hours. Pero mo allow ta nga mohatag og 4 hours kung naay vacant sa lalain nga schedule. Okay. What if sir kaning zero experience ko sa driving school sa Wala ra na dawat siya. ra mo na? Yes, ma'am. Wala ka na problema kung zero experience ka sa driving school kay mudawat ra ta ana. Mutudlo ra gyapon ta bisag zero experience. So, okay sir, nya unsa oras mag-open unya? Unsang oras pud mo mag-close sir? Open ta og 8 AM sa buntag, Monday to Sunday, then mag-close pud ta og 5 PM sa hapon. So, ayan sir, kaning pwede ba nimo ihatag sa ilaha ang ato ang mga contact numbers kung pwede asa sila mo contact o ilang page? Sa imo Yes, na ako. pwede ra mo makakontakt sa Defensive Driving School, i-search lang ninyo sa Facebook, then pwede sa ta makakuan sa number na to nga 0968 kaning nasa likod na to. 0968-694-4857. Okay, sa mga gusto na mga nanganog, sa mga nangandoy diha no nga mamahimo ng professional driver, sulod o gawas sa kanasuran. Sige, anhi lang mo diri sa defensive Sa Defensive driving school. Napaka kuan ganing buutan kay ni mga staff diri o very accommodating kay sila, smiling and everything. Okay. Nya unsa sir, unsa nga oras ang schedule sir for PDC sir? Ang available na to nga mga oras sa PDC na atay 8 AM to 10, then naasa tay 10 AM to 12, naaputay 1 PM to 3, then naasa 3 to 5 PM. So thank you kay sir ha sa pagtubag You're welcome. sa akong mga pangutana, mga important information para pud pag-abot sa panahon nga ay gusto mong eskwela, ana paminaw lang mo maayo ha. So katud siya akong kuan nimo no, actual to siya no. Mga actual information na to. Yes, Ang ma'am. Mauna practical pa siya ang mga kuha na to, ang information. ang
kanang practical mga sir and ma'am naara tay pangutan-on pud para sa practical no. So moadto na ta ni sir sa para pangutan-on na to si sir. Si Sir Jao. Sir Jao, ma'am. For practical na sad nga. Jao, si Sir Jao para sa ato ang practical question para naasad tay mahatag information ninyo. Let's go. So, humanatag pangutana dito ni Sir Christian de ito ha, si Sir Christian de ito mga bayan. Humanatag pangutana dito. So, diri na sa ta ni Sir Jao for practical na sa niyang ato ang makuha diri nga information. So, akong pangutana ni Sir, like for example, parehas na ako, zero knowledge jud ko sa motor o sa four wheels. Unsa man ang angay, unsay unahon ako pagkat-on ang katong sani automatic or kaning manual. Okay. Atong unahon gyud no, ang akong ika-advise sa mga beginners like sa imuha ma'am, zero knowledge ka. Oo. Ipundasyon yun nato una ari sa automatic. O dari lang tala to. Automatic kay kung mo diretso manggod ta og Manual. nga wala pa bitay idea, wa pa tay knowledge sa ato ang pag-drive. So basin mahurot lang ang atong oras nga gihatag sa ato ang guidelines sa ITO nga 8 hours. Kay lisod ba sir? Lisod ang manual sir? Lisod yun. Labi na para sa mga babae ka, lisod ka o hatag o flatsing, kaya nga ito flatsing ng ang manual. Masay pamaulan niya ka na kay naging magsige magka-clutch, then every change gear nimo, mag-clutching ka. So pag clutching nimo, kung dili nimo matiming ang imong paghatag og clutch o hatag gasolina, diha mamatyan ang imong sakyanan. So muna akong hatag yun nga advice sa mga beginners, zero knowledge, kanag yung automatic. Pundasyon na ta. Pundasyon na ato ang footworks, ang ato ang right, ang left maneuvering, o ang ato ang mga baking-baking, etc. Unsa pa yung mga importante nga ato nga may kanang sa manibela na sir no? Tapos, ang proper handling nato sa ato ang wheels, sa steering wheels. Dapat ato ginang i-familiar ato ang diri sa ato ang gitawag nato nga ato ang gas pedal o ang ato ang clutch pedal o ang brake nang familiar na nato para kung mahuman na ta sa ato ang pundasyon sa automatic, bisan lang mga duha ka session nato 2 hours sa kaning sa automatic 2 hours gyapon para automatic. para lang naalang kay may Pundasyon, idea dito sir no, naka-idea. na kay idea ko nung saon no ang Oo. pag-manage sa mga okay sir. Okay, para hindi ka kuan Ato na ka sa manual. manual, dali na lang Dali. ang paghatag. Nimo og ka ng command kay hindi hatag ka man sa mga na naman ka idea. Okay. So kaya nga ito manggudin system sa ito ang driving school. Sa first station nimo na kita gitawag nga training ground. Training Unsa ground. man na siya sir? Training ground. Training ground ato na to i-build up ang ato ang pundasyon sa ato ang skills, sa driving skills na to kay Diha jud ka magkat-on no. di ata magkatuon una nga gitawag nato nga wala pay mga sakyanan nito nga atong ikatubang. So Unya. naara dito Atong first practice na sir katong wala sa diri mga sakyanan Wala kanang tayong kita sakyanan. lang jud. Kita lang, Nara tay area na sir. natay area nga mo na Okay. gitawag nato training ground nato kay para Ato dito- ara jud wala Oo, disturbo. wala disturbo kay kung makuha na nato ng first section sa second section nato na natay gitawag nato nga adto na ta sa Ito na real na world. mga sakyanan no, sa Oo, real world. real ninyo. world na nanalagay mga sakyanan pero i-guide lang gyapon na Abi jud na ko kung dito na gyud sir sa kaning daghan ang sakyanan ba ko la kakulba no. dili nato So naagi di ay area Yes. location nga kanang dito ra jud Ah. walay istorbo. dili nato i-resgo ang ato ang mga estudyante labi na nga kita nagkuan kita nagunhuna kita sa safety nato safety first kay wa na ba i-reserva sa atong kinabuhi Tinuod jud ka sir no. So mana nga ika second day ato na ka sa reward hangtod sa ikaupat na ka session nato nga ihatag sa ato ang estudyante
gani sa upat ka session nato, after sa kanailahang driving skills nila lisod na pagitay gitawag natong na evaluation assessment. I-assess pagid na siya, i-refine pagid na, i-enhance pagid na kung sa nilang nakatunan yun. Dili kay okay na, okay na yun dili. Nga, ma-release na yung certificate nila dili. Ang ato i-refine na to, ato gid na enhance para inig Para makita gid sir no nga nakakatun ka siya yun, drive. nga, worth it yun ang ilang Worth it. gibayaran. Oh. Dili lang kay pira-pira lang ako Yes, kinamanggoy ka ng bayaran lang nato Mhm. no kay para lang gid makakuha tag certificate. Pero naay manggoy ng eskwela sir no nga naa na jud sila yung mga experience niya. Ang ilang gigukod is kadto ra gyud certificate. Oo. Dili mo ana. Dili ta na kay So ato step by step jud Oo, ta kung dili mo nag-enroll na mo, ihatag na mo ang saktong kuan. nga learning ninyo. Oo. sakto nga Nga- pamaagi or Oo. sakto nga steps. Steps kay na no, dili sa tuwa na gitawag na duha nga service na to. Like ikaw mama mo tana ko nimo ko. Na ba kay experience o nakadrive na maglit ka sa food one kanang motor or sa four wheels. Kung mayroon ka 10/10 Wa- na ka, nanglitan. Wa jud sir, di ba ningon ko zero gid ko sir no, zero gid ko nga kuan ka ng zero gid ko anang mga kay di jud ko kay bawo mo motor, di sad ko kay bawo mo sakyanan, pero kanang kuan ko kanang porsigido ko nga Yes, makakataon. Pero inana no nga case kung ingong ka na kung na yes sir na ko experience sa pag-drive. Kana sir. Okay, gani na ko sakyanan. Mhm. Na ko kanang sa pangaklaseng sakyanan SUV pero i-assessment gihapon ka namo. Dili lang kay Mudawat sad mo ana day Oo, sir kay dili lang bisan ka na nga sa mo dayon ingnon nga pag ingon nga tagaan dayon kag certificate kay kabalo na ka dili i-assessment ka namo. assist gyapon Oo, kung unsay assist iyahang nakatinan. Kung katunan pero kung na siya mga bad habits siya pag drive, pag-drive tuduan gyud nato. sa insakto. Sa insakto. Nya mo nang amo ginayagi interview kabalo ba gid siya mo drive o dili ning gani dili. That's the time nga naagitay katong gitawag nato nga listen kita. Upat ka session Tuluan gyud sa Tuluan upat gyud. ka session. Oo. Nya, like for example, sir, kaning dali ra kayo makakaon inyong estudyante kay porsigido jud kay siya kanang okay ra nga dili na to makuha tong upat ka session or kinahanglan jud to. Dili na kinanglan kung sa iya hasad like Nga, naay kabaw na siya. kabaw na gyud din Uh, bisan unsa na to bali-bali pa sa mga kamad nga naa na to nakuha gyud niya. di na to, Di di na na- need ang di na upat ka need session, upat ka sir. session. So mag-less na to iyang bayaran ato. Same ra gyapon ang iyang bayaran. Okay. Ang ato At least- naamong dikta sa package nga katong session. So, daghan kay salamat sir ha. Wa na ba kay kadugang diha nga mga information nga ilahang may bawan sa mga gusto mo eskwela sama nako kung mo to kung mga basic yun nga mga questions kay wa pag itay alamag aning pagmaniho no. So wa na kay ikadugang diha sir. Ang ako lang ikadugang sa katong mga interesado ma-enroll diri sa ato ang driving school sa defensive ayan mo paglangan pagduha-duha kay ang amo ang himo dinhi is andami kung unsa inyong gikinahanglan andami mo tabang kung unsa inyong mga pangandoy naami sa inyohang luyo para makapot ninyo ang inyong pangandoy like sa kaning pag-drive kung unsa ang angay o mga makatunan o eksakto nga mga pamaagi sa dalan among ihatag ninyo. So Thank you kaayo Sir Joe. Thank you kaayo sa imong information na itong gihatag sa itong mga viewers no. So daghang salamat ayo na mo paglangan og enroll diri sa defensive driving school kung ganahan jud mo nga makakat-on og drive. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you Sir Joe. And thank you sa